الله والحمد لله. الله يا الله سبحان الله. الله ولا إله إلا الله. الله يا الله والله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Musalipod ako ni Allah kang satanas nga tinunglo. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamanghihatagon, ang pinakamaluluyon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibina tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdaig ngadto kang Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin ug kalinaw maanaa sa atong balaan nga propeta Muhammad ug siyang balaan nga kabanayan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang kalinaw, kaluoy ug panalangin sa Allah maana kaniyong tanan. Nagpasalamat kitag dako sa Allah subhanahu wa ta'ala nga gitagaan kitag higayon na usab sa pagpadayon niyetong programa mahitungod niining pagpatinaw kabahin niining mga balaod sa Islam, ilabi na kining balaod kabahin sa ibadat nga giingon natog worship o kanang pagsimba. Ug niabot kita sa lain nga pagtulunan nga atong gisugdan nga mao kanang gitawag og tahara o kanang kalimpyuhan. Mga igsuon, kabahin ni ini ni itong gisgutan, maadto kita sa diha, sa kabahin nga gitawag nila og kanang sa tao nga namatay, muna itong hisgutan. Din ni mga igsuon, kay usa sa mga najis o kanang hugaw, kanimang lawas sa tao. Giingon diri diha sa kining panudlo sa balaod nga ang lawas nga patay nga kung namatay na na ang tao kay namay sa lawas, mamatay man gyud ang tao, ginaingon dito nga kana siya sa wala pa na siya na bugnaw. Gingon nila nga, hugaw na siya, nahiimong najis na siya. Gawas lamang sa katong, sa iyang kuko, sa iyang buhok, sa iyang ngipon. Mo ka na. Najis na siya mga igsuon. Apan ang dili najis, katong gingon ako, ang iyang kuko, ang iyang buhok, o ang iyang ngipon, kabahin sa tao. Apan mga igsuon, na ay gitawag na ito nga katong mga tao nga namartir o nahimong syahid, nahimong bayani dito sa lugar nga diin sa panggubatan. Gitawag na ito na dito sa battlefront. Ang tao nga namatay dito sa panggubatan, kini sila, limpyo sila, tahir sila. Mo ka na. Ug dugang pa niya na mga igsuon, katong tao nga kanang naliguan na sa tulo ka beses, naliguan na sa una nga pagligo, katong giingon nato nga kanang seder, ikaduha nga pagligo, katong kampur, o ikatulo nga pagligo, nga katong puro nga tubig. Kung naliguan na sa tulo ka ligo, nagpasabot nga kanang lawas sa tao nga patay, kung naliguan na siya, limpyo na siya, tahir na siya, mo ka na mga igsuon nga kabahin niya itong gisgutan nining bahin sa napatay nga tao. Lain nga kabahin ni ini itong gisgutan nining bahin nining patay nga tao. Na ay patay nga tao, nga diin, namatay, diha sa ibutang nato, gipatay siya tungod sa pamumumba
naigo siya sa bomba, namatay siya. O kaha, tao nga naigo siya kay giterror siya. O kaha, tao nga dito sa panggubatan. Naigo dito sa panggubatan, apan wala namatay sa panggubatan. Kay dito man sa panggubatan, naigo siya, unya, gikuha siya o gidala sa lain nga dapit. Butang na ito, gidala siya sa hospital. O dito sa hospital, ana pa siya namatay. Sa niningbahin ng mga igsoon, dili siya maisip nga kanang limpyo. Dili siya maisip nga kanang pariha sa namatay o katong nasyahid dito sa panggubatan. Kinahanglan siya mga igsoon, kining butang nato nga namartir kay nabumbahan o giterror o kaha katong nasamdan sa panggubatan, unya gidala sa hospital, unya dito sa hospital namatay. Dili siya pareha og hukom o balaod sa katong namatay dito sa panggubatan. Sila mga igsoon, gikinahanglan nga hugasan sa tulo ka hugas. Mo kining gi atong gipadayag diri mga igsoon nga although nga maingon nato sila nga namartir sila apan dili sila pareha sa katong namatay sa panggubatan nga wala na nakinahanglan pa nga gitawag nato og gusul mait, wala na katong namatay sa panggubatan apan karing gidala katong gikan sa panggubatan nga gidala sa ospital o sa laing lugar aron tambalan og namatay, kinahanglan nga hugasan sila mga igsoon. Lain nga kanang issue o ibutang nato masala kabahin ini. Unsa ba kining lugar nga diin gitawag nila og kanang panggubatan? Asa ba kutob ang kanang lugar sa panggubatan? Kanang gitawag nato battle front. Ang giingon diri sumala sa atong nahibal-an, sa atong nabasa sa libro, kining panudlo ligi sa balaod, mao kini nga ang panggubatan dili katong gatubang ang duha ka grupo sa butang to kaaway ug ang kontra duha ka grupo ana dili lang dito ang panggubatan dili lang dito kutob ang panggubatan nga ang pinusilay sa duha ka grupo diri nagpinusilay ana dito na ang kutob ang panggubatan o sa diha gyud sa atubangan dili ni ana mga igsoon ang kanang gitawag nila og ang kinutuban sa panggubatan dili lang dito kutob kundi dili sa luyo pa ni ana dili lang ang gipasabot diri sa atong ginabasa nato mga igsoon nga atong gusto nga ipahayag nga ang panggubatan dili lang dito kutob diha sa mga bahin sa diha nga dapit nga gapinusilay ang duha ka grupo ang kaaway ug ang dili kaaway dili diha kutob mga igsoon ari kita sa lain na usab nga pagtulunan kini nga lain nga pagtulunan mo kining kabahin sa patay sa lawas sa diha sa hayop. Kung atong tanawon mga igsoon, ari kita una diri sa patay sa lawas sa hayop nga gitawag nato nga nabahin sa duha ka bahin. Una nga bahin, kabahin sa gitawag nato og kanang iro ug baboy. Ug ang ikaduha nga bahin, gitawag nga dili sila iro ug dili sila baboy. Kay kung tan-aw nato mga igsoon, kining una nga bahin nga patay nga hayop, kining iro ug baboy. Ang tanan nga kanang lawas nila o ang tanan nga parte o bahin sa ilang lawas, naji sila tanan. Kanang hugaw sila tanan. Asa nga parte sa iro ug baboy, tanan sila. Ang tibuok nga lawas, najis o hugaw. Mumana mga igsoon, kung tanaw nato ang mga Muslim, nagatuo nga kining iro o kining baboy, hugaw kaayo nga hayop
mamana nga Muslim ko tanaw na to, dili mo kaon sa baboy o kanang iro. Ari kita sa lain nga bahin, kining dili si mahayop nga dili iro o dili baboy. Kung ari kita sa kanang hayop, nga diin, dili siya iro o dili baboy, kung kining hayop nga diin, kung putlo ng iyang ugat, muagas o mo kanang gitawag na tuog mo sidlit ang iyang dugo. Sa niining bahina mga igsoon, ang iyang kibali, iyang lawas o ang iyang uban nga parte sa lawas, kuan siya, najis siya mga igsoon, kanang hugaw siya. Dugang kanang pagpatinaw mga igsoon, katong sa hayop, nga dili iro, nga dili baboy, unya mo sidlit ang iyang ugat kung maputol siya, ug dugang ni ana mga igsoon, kung kining parte sa lawas nila, adunay gitawag na to groh, adunay gitawag na to nga espiritu, kalag. Sa niining abahin mga igsoon, kining ilang lawas, najis sila. Hugaw sila mga igsoon. Apan, sa parte nila, nga katong walay roh, walay espiritu, wala sila'y kanang gitawag na itong kalag, limpyo sila mga igsoon, kanang bahin sa hayop. Uglugang niya ito mga igsoon, sa katong ingon na ito nga parte sa hayop nga walay, gitawag na ito, walay espiritu, walay roh, butang na ito kuko, butang na ito katong buhok, o kanang sungay, kwanto sila mga igsoon? Tire, limpyo to sila. Muna'y dugang nga pagpatinaw. Kung ari na sab kita, kabahin sa hayop, nga dili baboy o dili iro, nga kung putlo ng ilang ugat, dili mo sidlit o dili mo agas ang ilang dugo. Sa nini nga bahin mga igsoon, kini nga hayop ang ilang lawas o parte nila, tahir sila, limpyo sila. Kay mamani sigun sa pagpatinaw nga limpyo sila kay dili man mo agas kung putlon ang ugat sa ilang ugat nila, dili man mo agas. Mo kato mga igsoon nga katong pagbahin nato sa duha ka bahin diha sa mga dili iro o dili baboy, nga katong muagas ang ilang dugo kung putlo ng ilang ugat, o katong sabahin sa mga hayop nga dili muagas o dili mo sidlit kung putlo ng ilang ugat. Muna mga igsoon nga atong bantayan kaayo nga adunay mga hayop diin nga kung putlo ng ilang ugat, musidlit gayud ang umuagas ang dugo. Makita nato nga muagas dayon, musidlit ang dugo. Mumana nga atong ingon diri nga ang ilang lawas kuan sila kanang najis. Pero katong walay roh o katong walay espiritu, limpyo kato sila. O katong sa hayop nga dili muagas o dili musidlit ang dugo, kung maputol ang ilang ugat, limpyo sila mga igsoon. Lain nga dugang nga kabahin nining isyu nining patay nga lawas. Dini mga igsoon, di jud balikayan nga sa usa ka tawo giingon diri nga usahay ang tawo kanang naay dili lang sa tawo, naay hayop og naay tawo. Usahay mabulag. Naay party usahay, wata kay balo, nabangga ba, nabay nabumbahan ba, unsa diha nga panghitabo nga nabulag ang lawas. Butang nato nabulag ang lawas o nabulag ang kamot, nabulag ang lawas, nabulag ang tiil. Butang nato. Giingon diri, kung katong nabulag nga lawas, ha? Katong nabulag nga lawas, nga aduna katoy espiritu,
Nagpasabot ka to, kung na ito espiritu o kanang roh, katong nahibulag, najis to siya. Apan, kung katong nahibulag sa lawas, wala ka to espiritu. Ibutang na to buhok, ibutang na to kuko, ibutang na to ang ngipon. Dili ka to najis. Mo ka na mga igsuon nga, muni atong gi patinaw, pag-ayo, nga tanaw na to kay usahay na among namang usahay ang lawas sa tao god magbulag. Kung ibutang, giingon diri, kung pananglitan, magbulag ang lawas sa tao. Ibutang nato mabulag ang iyang tiil, mabulag ang iyang kamot, or mabulag ang ulo, mabulag ang iyang dalungan, mabulag ang iyang kuko. Unsa may hukom niini? Unsa balaod niini? Mo man akong giingon mga igsuon nga ang balaod niini nga katong kung katong nimbulag aduna kato siyay gitawag na to nga espiritu najis to siya. Apan katong bahin sa lawas nga nabulag nga wala sa espiritu, limpyo to siya, tahir to siya. Mo to mga igsuon ang atong pagpatinaw. Ug tungod kay wala naman tay oras, nanginot ako nga inyong nasabtan ang atong pagpatinaw kabahin ining patay nga lawas. Ug mingon na lang yung alagad sa pag-ingon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang kalinaw, kaluoy ug panalangin sa Allah, maana kaning tanan. Daghang salamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.